Nasangit sa checkpoint sa TF-Davao o kapulisan sa Bunawan Police Station 6 ang driver nga giila sa mga pulis nga si John Riel Alpuerto Callao, 28 anyos, human masakpan ang gitaguan ni ining gituohang shabu nga mobalor tanan sa 32,164 pesos base sa standard drug price kaganihang alauna sa hapon, Abril Disi Ciete. Pasado alas 10 kagabii Abril Disi Sais, nadakpan sab sa mga pulis sa Tugbok Police Station 9 ang nagapayuhot og illegal nga droga sa bypass operation sa Bypass Road, Barangay Mintal, Tugbok District, Davao City. Napalitan ang suspek kag giila sa mga pulis nga si Oliver Tonyakaw Sulit, 44 anyos, truck driver og balor 18,738 pesos sa gituohang shabu. Samtang bandang alas 10:59 kagabi Abril Disi Sais, nadakpan sab sa mga pulis sa Bunawan Police Station 3 ang delivery crew nga nagbaligya og gituohang shabu sa pusher buyer nga pulis nga mobalor sa 36,788 pesos. Giila sa mga pulis ang suspek nga si RD Fontelon Etable Jr., taga San Pedro Extension, Barangay 6-A, Davao City.